Unsaon di ay pag-upload sa Reels na moabot og 4 minutes? Okay. Ang Reels manggod no, dili gina siya kinahanglan nga imuhang paaboton og 4 minutes. Ngano man, dili na siya mahihimo nga Reels. Long form video na siya. Kay sa tinuod lang guys no, ang limit ra gyud or ang minimum nga seconds sa Reels 3 seconds. Unya ang maximum dati sa una pa nga mga update ni Meta, ang maximum niya 60 seconds. Unya karon sa bag-o nga update na, nahimo na siyang 90 seconds ang maximum nga time sa Reels. Kay once good nga mo post ka, makabutang manggod na nga ang imuhang video ni-exceed na siya og 90 seconds. So meaning, pag mag-upload ka ana, kana ang 4 minutes ang imuhang video, putlo na siya. So ma-shock na lang ka nga, uy nganong dili man ni kumpleto nga akong video. Tungod kay giputol na siya automatic ni Facebook ang imong video. Ang gikuha sa imong video 90 seconds ra gyud. So mao na nga kung mag-upload ka og Reels gyud, imo gina siyang isakto ra gyud nga 90 seconds. O pag makaabot na siya 90 seconds, mahimo na siyang 91, long form video na siya. Kay ang maximum 90 seconds raman. Okay? So akong balikon, ang minimum 3 seconds. Ang maximum 90 seconds. Okay? So sa tanan nga mga content creator diha, hopefully nga nakatabang ni nga video no sa paghimo og Reels. Sa mga naapay mga pangutana diha, pwede ra gid mo nga mo comment sa ato ang mga video no. Alang sa inyong mga pangutana unya ato asa nang i-content dire sa sunod nga mga video. So daghang kayong salamat no sa mga nangutana. Hopefully no nga mangutana mo diha kung naamoy mga gikalibgan, naamoy mga dili pang masabtan about ani kay Facebook. So daghang kayong salamat og God bless sa inyong tanan.